Nagkaubos na ang ihap sa Philippine Eagle nga maoy atong nasudnong langgam. Apan duna pa di ay mas kuyaw nga hulga sa maong mga agila. Kung unsa atong siron sa RTV Presents ni John D. Esteban. Sa kawanangan ikaw naghari, karbo sa atong mithi, ang ligon nga mga pako, gipaypay sa kalapad. Apan ang mga hulga, magpamubo sa lupad. Ang tagning nga sipol, mulanog sa lasang, apan ang kaugmaon sa kaliwat, hadlok nga dili na musubang. Ang Philippine Eagle, mao ang atong nasudnong langgam ug usa sa talagsaong raptor sa tibok kalibutan. Apan, critically endangered na o hapit na mahurot sumala sa International Union for Conservation of Nature. Apan duna pay mas kuyaw nga hulga nga nadiskubrihan ang Philippine Eagle Foundation, Philippine Genome Center ug University of the Philippines. Base sa ilahang pagtuon, pinaagi sa pag-analisa sa 35 Philippine Eagles, ubos kaayo ang ilahang genetic variation. Kay gamay na lang man ang ilahang populasyon, wala na sila'y makit-an. Busa, mapugos ang atong mga agila nga makigpares sa ilahang kaugalingong kaparyentihan o kabanay sa lasang. Gitawag kini nga inbreeding. Muresulta sa mga piso nga mas huyang ug daling masakit. Busa, mas minus ang tsansa nga sila mabuhi. Gawas pa sa hinay sila magpadaghan. Ikausara mangitlog sulod sa duha ka tuig. Kini daw lumba batok sa ilang kaugalingong kaliwat. Ang isang reason bakit genetically kumbaga less healthy ang Philippine Eagles natin is that wala nang masyadong exchanges or gene flow between the subpopulations, no? So, ang nangyayari dyan, maraming mga eagles ang nababaril na nagtatry mag-migrate or pumunta sa ibang mga mountains. And ito yung mga kadalasang immature at saka mga young eagles. So this means we are losing a lot of our young and immature eagles na supposedly sila sana ang magdadala ng genetic diversity ng bloodline nila. Kini mihatag og mas lawom nga pagsabot sa nagkahurot nga kaliwat sa Philippine Eagle. Kini nagpadayon sulod sa 3,000 years. Gani aduna nalay 392 kapares ang anaa sa lasang o 784 mature eagles. Apan subok pa malandungon nga ang tao ang nag-unang hinungdan sa padayong pagkunhod sa ilang populasyon. Kasagarang mabiktima sa mga litag ug mga illegal nga panghayam mao ang mga juvenile o batanong agila. We have scientific evidence saying na super taas ng juvenile and sub-adult mortality rate. During the pandemic alone, we rescued a total of 20 Philippine eagles. No? From 2019 to 2022, that's the highest rescue rate ever. No? These eagles were shot, were trapped, and then some of them fell to the sea. Pero 18 out of 20 are actually juveniles and immature. Daghan pagihapon ang wa kasabot sa kaimportante sa pagpanalipod sa maong mga agila. Magpadayon na lang ba kita nga kini magpabili na lamang nga usa ka handumanan? Atangi ang ikaduhang hugna sa atong RTV Presents. Kauban si Bebot Cajes ug Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.